Gidala sa barangay Kalarian, Zamboanga City kagahapon Mayo 6 ang Laboratoryo, Konsulta at Gamot para sa lahat kun Love for All caravan nga programa ni First Lady Liza Marcos. Aron madalitan ug ubang importanteng programa ug mga serbisyo ang nagpit-us nga mga residente. Gihimo ang rollout sa Love for All sa Flamingo Covered Court nga mismong si Mayor Jan Dalipi ang nangulo. Katambayayong sa lokal nga gobyerno pinaagi sa City Health Office ang Department of Health kun DOH. Ang caravan mulungtad hangtod sa adlawng Sabado, Mayo 11 ning tuiga. Kaganiha Mayo 7, gidala sa barangay Ayala ang Love for All caravan. Sa Mayo 9, dunay himuong rollout sa City Coliseum sa barangay Tituan. Samtang sa Mayo 10 ug 11, duna sa himuon nga bagong Pilipinas Servisyo Fair sa Western Mindanao State University Gym sa Baliwasan. Tumong sa Love for All caravan nga mahaturan og libreng medical, laboratory ug legal consultation services ang libuan ka mga residente sa syudad. Pipila sa mga serbisyo nga gidalit atol sa caravan mao ang medical consultation, dental care, health promotion, free medications, laboratory testing, lakip na urinalysis, ECG, fetal Doppler alang sa mga buntis nga babayi 5 months pataas, fasting blood sugar, uric acid, glucose ug cholesterol, ingon man legal advice ug uban pang mga serbisyo. Samtang ang bagong Pilipinas Servisyo Fair usa sa pinakadako nga serbisyo caravan sa national government kung asa salmutan sa nagkadayang ahensya sa gobyerno nga mutanyag og libreng mga serbisyo aron matubag ang mga panginahanglanon sa katawhan sa komunidad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.